Naanaunta ka sa saktong tao, pero tungod sa imong uwag, nailisan na noon nimo. Nailisan nimo walay klaro. Nailisan nimo sa tao nga wala pa ka masuhito. Ang pila nimo katuig, buwan nga gikauban, gibaylo lang nimo sa tao nga pila pa lang ka oras adlaw nimong nailhan. Nag-smile lang, nag-hi lang, layo na noon kay mong naabtan. Naabot na mos kaob-kaob, hayang-hayang. Natintal ra ka sa babaeng pukpuok ang paa, pinagimaw ang dughan, pinalakrang atubangan. Maunay resulta sa mga dili maminaw ug pahimangnuan. Ingnan sa asawa, ingnan sa bana, ingnan sa uyab, nga ayaw pakiklaos ana kay wala ko'y salig, pero padayon ramang gihapon nga nagtuman. Kay kung maistoryahan, moingon raman. Salig na ako, dili lagi ko magbinuang. Maunang ang pagkagahig-ulo, mahay-mahay ang kinalabasan. Siya tinuod ang gusto nimong makauban hangtod sa katapusan, pero tungod sa uwag, lahi na noon ang imong nakadayunan. Diharang laay, maunay resulta sa mga kusog kay mutubay sa mga manintalay. Naminyo sa walay gusto tungod lang sa lawas nung kalipay. Maunang sa mga nagpabilin di ang ligon nga relasyon, likay jud mo sa tentasyon. Kay bisan pa og mga maot patagnaong, naadyo mga tao nga mga walay pili, basta kondisyon, bahalag makaguba